Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad. Tawagan na lang ko sa pangalang Inday, 19 years old. Ako ang bunso sa among 5. Ug ako na lang pod ang nagpabiling single mga idol. Kay ang upat, nangaminyo na. Ang problema mga idol, kay gilayasan ni mama, si papa, og ni uban kini sa laing lalaki. Og dili lang basta laing lalaki mga idol, kay kumpare ni papa ang gikataban ni mama. As in suod niya nga higala mga idol. Daw sa igsuon na gani, ang ilang turingan sa isa't isa. Pero mi ganito siya, dinhi sa among balay. Maungwa mi magdahom, nga mabuhat kato nila, mga idol. Hubog na sad ka pa? Di ko hubog. Nakainom lang. Pa, ayaw po itong nadlo-adlaw ni uy. Masakit yung ka ng style ni mo ba? Bakitan ko lang itong inyong inahan o si Mario. Patyon ko gito silang duha. Unya kung mapatay ni mo sila pa, dili ka mapriso? Wa ko'y pakialam. Ang importante, baka balos ko nila. Katong paduway nga baryo, nga bitaba di baba di mo. Pa, husto na lagi. Sunod na dito sa kwarto ka. Katuog na. Gado giigun ko nila, ini. Gado. Salamat sa pamahaw, day. Welcome nung. Nakabalita magukos ni tabo. Baw gidalikyat ko diri sa inyo. Oh, niya na si Papa nung biyano sa tamuha. Oy, di aday ka diri, pre. Kumusta man, pre? Adibal gito sa baryo, pre. Kitsay nagdahom, nga may pagtingin da ito siya kang Rosada. Buang nga lagi, pre. Di ko katuo ba? Sa ato pa, pre. Kato nga panahon nga, magsigi og anhian si Mario Dres inyo. Basin, kaginapsanay na to sila. Udsa? Kuya, raba na to si Mario mudalag kong bate, pre. Ki magbaod-baod yun atong sampot ato. Nadala tingali to si Mads ba? Gusto na, pre. Ayaw na siguti ang pagada tong panuway. Kamahay blood ko. Kalma lang, pre. Sige lang, maihatag ko ni mong chicks. Basi nagtuo to si Mads ba? Nga siya ray, kabalo, mangitag lain. Pre. Kuya Totoy og Lola Hubad. Gawas sa pag-inom-inom. Nagbisyo po si Papa sa babae. Sa sugod, gakita-kita lang sila sa gawas sa iyahang mga babae. Pero kadugayan ng mga idol, nagdala na si Papa og babae sa balay. Nisamot lagi kagubot ang among pamuyo. Sugod karon. Diri na bupuyo si Daisy sa ato. Mauni mong anak, babe? Yes, babe. Hey, Inday. Lipyuhi ito kwarto na mo. Kuha ato ba sa nina ni Mamba mo sa parador. Kato baga picture na mo dito. Pangdaubi to. Pa, Lihok na dayon. masabtan ko manong taba. Kung mangita siya glaing babae, basta kaedad lang niya. Dili kay manghud pa na ako. Makalagot maning amahan na, uy. Wala pa ka nakaluto. Hapit na pa. Dali ada diha, kay gutom na si Daisy. Pues kung gigutom na siya, siya di palutuan mo sa inyong pagkaon. Dili ko ninyo maid. Ba ni mo Inday ha? Babe, may problema ba? Hoy, babay. Nakipuyo na ka din sa mong balay, ha? Lihok pod. Dili ka amo dire. Inday, husto na. Babe, ngano yung anak man mong anak? Oh, eh. Hawa na sa inyo, day. Muhawa ko? Ako na nang muhawa. Hayahay nila, no? Unya, unsaon man na, nga naamang kabiti papa nimo. Mag-ugtas man ko nila, pero mas mag-ugtas sila nako.
Mura na pa siya si Kinsa nga makapanggilabot sa mga gamit sa balay. Maka-erset kayo eh. Kuya sa thanks ni mo papa na ino. Lupigan mo imong mama. Tingala man tagdili siya biyaan ng babayhana. Kuya Tutoy, og lola hubag. Naglagot yun ko sa babay sa akong amahan. Kay senyorita kaayo. Liman ka nga. Di man halos mo gawas sa kwarto? Mura ganig na siya'y maid mga idol. Maglangi na siya kang papa. Magsigig pag-grab og pagkaon. Samantalang ako, magmantinil retaon og itlog, bulad, or kung unsay naa. Wa gyud na hitabo. Kasi papa, muhatag og kwarta nako aron magpa-deliver ko og pagkaon. Pero ang iyang kabit, abtik kaayo ang akong amahan. Hangtod, nga usa ka adlaw ana. Naglalis mi ni papa. Pag-working, uy. Mag-college sa mabitaw ka. Unsa? Mag-working ko? O nga nang mag-working man daw ko, nga may trabaho man ka? Pagtuon og paning kamot, Inday. Kay buntis Daisy. Bas hindi ko na matagad ang imong pagtuon. Pa? Huna-huna ngag imong inahan ang nagpasiugda ini. Baliwalaon nilang kunin mo? Dako na ka. Mag-20 na ka karong Agosto. Huwag pa rin kamot aron ka maka-eskwela. Unsa? Dili kini mahimo. Ikaw na hinuon na magsakripisyo? Unya ang kabit na ang priority? Tita, unsaon ko man ni karon? Manarbaho na lang bagyo ko, ani. Dili. Kung dili ka gustuhan ni Papa nimo, magpabarangay ta. Dili ka masamok, tita. Ang masamok yun. Basin dumugon ko pa itong kabit niya. Paglimpyo, Inday. Unsa man din akong gibuhat pa? Nakadaadlaw man kong gapanglimpyo dire. Nagminalita ka na pud ha. Tuod ay. Usa ka bulakaw. Panglabhi ito baga buligo dabo. Kay 4 months na ba ang tiyan ni Daisy? Lisod na kung siya pa'y manglaba. Unsa? Kay ngano kung 4 months na naihang tiyan? Napungkol ba siya? Paliho ka na imuhang kabit, no? Kay dili ko mulabas inyong bulingon. Dili ko ninyo katabang. Ay! Na! Kuya Tutoy, og lola hubag. Kamu daw sa akong dapit. Di masad mo masuya, nga palabhon ka sa bulingon sa kabit sa inyong papa? Wa siya kilatig colored. Pamati ra ba kaayo mga idol? Sugu-suguon ko, nga mas manghod para ba siya nako? Dili man gani siya kapanilhig mga idol. Nabuntis raman unta siya, wala man siya napungkol. Unsa may buhaton ko ini, kung pananglit, dili na gyud ko pa eskwelahon sa kong amahan, kay mag-focus na siya sa iyang kabit. Palihog mga idol, tambagi ko ninyo. Daghan kaayong salamat. Magpaabot, Inday. Maadjong hapon pag-usab my loves, arita karon sa ato ang ikaduhang letter sender nga si Inday. Day, nagsakit ang imuhang buot karon kay ikaw palabon diha sa bulingon sa imuhang stepmother nga mas bata pa nimo. Unya palangga sa imuhang papa ang babay kay lagi ay ginapag-grab og pagkaon, dili ginapalihok diha sa balay kay lagi buntis. Pero di pod baya maayo nas buntis ang masigirag higda unless high risk ang imuhang pregnancy. Gi-advise sa imuhang ubi nga mag-bed rest ka. Pero kung wala, sus mas maayo gyud nga maglihok-lihok. Dili man ning mangalsa katong bugat, dili po tong mga lihokon nga makadaot sa buntis. Pero importante gyud nga maglihok-lihok ang buntis nga naay-exercise ang buntis. Ang akong masulti ini karon day, kinahanglan ninyong mag-abot sa tunga. So ikaw diha day, agig respeto sa imong papa, ipakita nimo nga grespetar pug ka sa iyahang kaipon. Pero istoryahon nimo ng babay, wa man ka napungkol. Unya, ikaw naman kaha ang asawa karon ni papa. Ayo kalimti imong responsibilidad nga ikaw mula ba
ikaw mo atiman sa imuhang bana. Basta dili lang high risk ang iyahang pregnancy day. Panagsabot ra gyud ni day. Sakit man tuod dawaton kay ikaw ang anak sa original. Pero kay mao naman ni sitwasyon karon day, unya kun dili nimo dawaton, mag-away man pud mo sa imuhang papa. Istoryahon nimo siya nga ayaw po nang baliwalaon na lang ko nimo pa kay mag-focus ka diha sa imong babay. Kay importante pud nimo ang imuhang pagtuon. Malukmay ra lagi na in a nice way lang pagkaistorya. And again, bisan nga na siya babay, ipakita gyapon nimo nga na kay respeto sa iyaha ug kanaihang kaipon diha. Pag sinabtanay mo, pag istorya mo kung unsay mas makaayo aron nga dili samok ang inyuhang pamuyo. Or kung dili gyud madaday, pwede man siguro ka dito sa imuhang mga iyaan. Mangayo lang kag suporta ni papa nimo. Pili lang day kung asa ka mas komportable dito ka day. Salamat day sa pag-share na ining imong story ning atong programa. Think positive lang gihapon day bisan sa mga panghitabo, unsa man ang problema nga naani mo karon, mga problema nga masugatan pa in the future. Go lang gihapon day, padayon lang gihapon day. Sa ngalan ni Kuya Totoy, ako ang inyong Lola Hubag. Feel good lang, always.